Ang mensahe sa unang pagbasa nga gikan sa basahon ni Propeta Jeremias mao ang paglaom ug ang pagdasig ngadto sa mga tawo nga nakasinati og mga pagsulay, problema, kalisod ug uban pang mga kasinatian nga makapaluya kanato ilabi na gayud sa atong pagtuo. Munang ang salmo nagtudlo usab kanato sa pagampo ug pagsalig sa kaayo ug sa saad sa Ginoo. Si San Pablo sa iyang unang sulat ngadto sa taga Tesalonica nga mao ikaduhang pagbasa karon, nagpahinumdum usab kanato nga magmabinantayon ug magmaandamon kita sa kanunay alang sa pag-abot sa Ginoo. O sa pagpakigsulti ni Jesus sa iyang mga tinun-an, sa iyang mga disipulo diya sa Ebanghelyo, siya nagpasidaan kanila nga mangandam sa pagbalik sa anak sa tawo. Pangandam sa pagbalik sa anak sa tawo. Mao kini ang sumada sa mga pagbasa nga atong nadungog karon. Mga igsuon, dili na bag-o alang kanato kung maghisgot kita may tungod og Adbyento o kinasayod kita kung unsa kini kabahin. Unsa kabahin ang Adbyento. Nasayod kita nga kini panahon gayod sa pagpangandam sa pag-abot sa atong Ginoo. Apan kung atong pamalandungan pag-ayo, atong makita nga kining Adbyento nagsentro ngadto sa atong spiritual journey sa atong kinabuhi dinhi nining kalibutana. Pag-andam sa atong mga kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo nga siya ang maghari sa atong kinabuhi nga madayag dili lamang sa atong mga pulong kundi ingon usab sa atong mga buhat. Ang Ginoo gayud unta ang makita taliwala sa atong tagsa-tagsa ka mga samad nga atong nasinati nining kinabuhian. Nga bisan pa man kita naglisod, bisan pa man kita nagproblema, bisan pa man kita gisulay pag-ayo, ilabi na sa atong pagtuo, makita usab unta diya sa kadaghanan ang Ginoo diya sa atong kinabuhi nga nagpamatuod nga siya naghari sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Ang Dios kanunay nagdapit kanato na kita mag-andam kanunay. Not physical preparation, but ang pinakamahinungdanon gayod nga mao ang pagpangandam sa atong kaugalingon o pagpangandam sa atong kinabuhi. Siguro karong mga panahona ang uban kanato andam na alang sa pag-abot sa Pasko. Gani pag-abot gani sa bare months ato nang makita, nagsugod na tagpangandam. Pagbutang og mga naggilak-gilak nga mga suga sa atong mga panimalay. Pangandam na siguro kita kung sa ato ang ipang regalo sa ato ang mga kinugos. Nangandam na kita kung unsang atong pagabuhaton sa Pasko. O baka ha, ang uban nangandam alang silang bakasyon sa Pasko. Pero atong hinumduman nga dunay mas mahinungdanong pag-aandamon diha sa tagsatag sa kakinabuhi ang atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Ano man, tungod kay wala kita masayod kanus ang Dios moabot sa atong taliwala. Wala kita masayod sa takna kanus ang moabot ang anak sa tawo diha sa tagsatag sa kakinabuhi. Apan kining maong pagdapit sa Ginoo kanato nagasukad sa atong kaugalingon. Aron puno sa paglaom, kita dili buringan, kita dili kapuyan sa pagpaabot kaniya. Ug makalahutay kita sa bisan unsa mang mga kalisod, mga pagsulay ug maghagit nga atong mahibalag diya sa tuwang espirituhanong panaw sa kinabuhi. Makasugakod kita sa mga problema nga atong mahibalag sa tuwang panaw ngadto sa matuod nga kinabuhi, ang kinabuhing walay katapusan. Uban ang Dios nga makagagahom sa tanan. Sa dihang nagpakatao atong manunubos sa pasungan, nagtimaan kini sa kangit-ngit sa atong kinabuhi gumikan sa sala.
Kayang sala nga maoy na hinungdan nganong nahimulag kita sa kiliran sa Dios. Hinungdan nganong nahisalaad kita. Mao nang nanginahanglan kita sa tabang sa Ginoo. Nanginahanglan kita sa iyang kahayag. Mao nang sa iyang gugma nagpakataos gayud siya aron kita madanagan sa iyang kahayag. Mianhi siya sa kalibutan aron kita mahayagan. Te anaaman kita sa kangitngit o ginikikita nato sa kahayag, magpahayag gayud kita aron klaro nato ang atong pagalaktan. Mugawas kita sa kangitngit aron maklaro nato ang atong pagalaktan, ang matarong nga dalan nga maoy palaktan sa Ginoo kanato. Nagpakatao siya sa atong kinabuhi aron iyang hayagan ang atuang mangitngit nga kinabuhi. Ug ang iyang kahayag maoy muiway sa kangitngit sa atuang pagkinabuhi nining kalibutana. Aron iyang kahayag magalungtad hangtod sa kahangturan diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Apan ang pangutana, andam na ba kita sa pagdawat kaniya? Andam ba kita sa pagdawat sa Dios? Mao ni ato ang pamalandungan makaigsunan ko ni Kristo. Mamahimo kitang andam kunang paglaom atong gamiton, paglaom mo pagsalig sa Ginoo atong gamiton. Aron kini maghimo natong andam sa atong pagsugat sa atong manunubos nga sa Jesucristo. Siya ang atong gipaabot sa atong kinabuhi. Manang mahinungdanon nga makailagayod kita kaniya. May nungdanon nga mailhan nato siya diya sa masatag sa kakinabuhi. Kay basin unya tungod sa atong kabisi nining kalibutana, tungod sa atong kabisi sa makalibutanong butang, wala na kita makaila o makamatikod kaniya. Tungod sa makalibutanong butang nga kundi mo'y atong kanunay gitagaan o dakong pagtagad, basin dili nato mailhan ang Dios diha sa atong tasatag sa kakinabuhi. Basin dili kita makamatikod kaniya. Dili nato masinati ang iyang presensya. Dili nato madungog ang iyang tingog nga nagdalag mensahe, nga naghatag og paglaom, naghatag kanatog kahayag, naghatag kanatog giya diya sa paglakat sa dalan nga matarong. Dili nato madungog ang iyang tingog nga nag-auhag sa pag-andam sa atong kaugalingon, sa pagbiya sa atong mga kalapasan o sa pagpabilin sa iyang kiliran. Muna makaigsunan ko ni Kristo. Nining unang Domingo sa panahon sa Adbento, maningkamot kita sa pag-andam sa atong kaugalingon, pinaagi sa paglikay sa sala, ug maningkamot usab kita sa pag-abli sa atong kinabuhi aron sa ingon makasulod ang Dios sa atong kaugalingon. Ug siya gayud ang maghari ug magagiya kanato. Kay siya man ang kahayag ug ang kamatuuran. Kunang niining panahon sa Adbyento, magmabinantayon o magmaandamon kita nga puno sa pagsalig o paglaom ngadto sa Dios. Munang ato kining pamalandungan, hinaot unta nga dili mga material nga butang atong pag-aandamon nining panahon sa Adbyento. Dili mga material nga butang atong pag-aandamon sa nagsingabot nga Pasko, kundi ang atong kaugalingon gayod. Mo'y atong pag-aandamon. Aron ang Dios matawo gayod sa atong tagsa-tag sa kakasing-kasing ug maghatag sa kahayag kanato, maglamdag kanato, magagiya kanato. Aron kanunay kitang maglakat diya sa matarong nga dalan. Biyaan ta ang kangit-ngit nga mawang sala. Magpahayag kita. Mudangop kita kang Kristo. Aron sa kanunay magpabilin kita diya sa kahayag, magpabilin kita sa iyang kiliran ug makaabot kita ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ato kining pangayuon ug himuon nato kining giya, pamalandong sa atong tagsatag sa kinabuhi ning panahon sa Adbyento. Aron sa ingon, madagayaon kitang mudawat sa Dios ang manunubos nga muani sa kalibutan, isip ko sa kabata nga nagpakatao aron maghadala kanato og kahayag. Hinaot pa unta.